Sky kay wa pa gani. Ayan, uy. Ay, dahil ko lang. Uy, mag-wait man na kay ang isda nagkuan pa na. First time mag-fishing ni Sky, Kuya ug ni Ate. Nya, first nakuha kay Biribig ang kahoy. Ano sa kahoy? Ala, oy, joke, manapirmi lagi. Uy, kaugaw. Pag-alcohol dito ni? Siguro pa. Pag-alcohol dito. Dan, blood ng kamot. Last. Kuha Sky. Dili fish, kundi unsay kuha nato. Sila, ipakita na unsay kuha nato. Sige, ipakita. Mauni among kuha. Red car. Sige, open ate. Unsa ate? Open ate. Kisay naghataga na Sky. Okay po, sige na. Huy, imo to ninong. Ninong Neil. Uy, maujud na among nakuha na timing nga didto mi, nya didto sa diyahang Maninoy. Ninoy. Tagaanon So, siya. natagaan siya, nakita sila sa una, yang ninong, nakita sa iya ha. Gamay pa kayo, murag kuan pa. 2 months, 3. Karon after 7 years, karon na sila nagkita. Kitagaan siya, ana, wala mi nakakuha o isda, pero ang nakuha, kana money. Wala Ligo na dagat. nakakita isda, pero kana among nakuha. Sky no? Madayon ang ligong dagat ba sa Mother's Day. Kita na sponsor. Yay! Kuyawan na to, oy, mangisda, pero lahi ang nakuha.